everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga higala niya ang sumpay sa pipila na lang kayugto ning atong sugilanon. Layla Libat. Nagkinahanglan kag ebidensya, Venus, nga nagtipon yun mo si Rexon ug nga nakasal yun ka mo. Ug ang problema kay dili pa stable ang sa imong ninong nga mikasal ninyo. Dili pa siya makatabang kanimo. Panuway! Panuway! Venus, iha, husto na. Wala tay mahimo ni Ana. Gibuhat na nimo ang tanan aron maangkon si Rexon. Pero ang panahon na ang wa muuyo nimo. Burbida. Busa, mas may tingaling nga buhian na nimo si Rexon, Venus. No! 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 Dili, Papa. Dili na ko buhian si Rexon. Buhian lang nako siya kung patay na sila! Venus! Mao na mahitabo, Papa. Dili mahitabo gihatag pa nako si Rexon kang Layla. Busa, way mahibaw bahin sa problema sa mo kasal na kasabot mo. Mao nyo ka lang angay mahitabo. Itago ni nato sa ubang mga tao. O ikaw, Venus, balik na nga to sa bahay ni Rexon. Ayaw na yun pagbiya dito. Pisag unsa pa'y mahitabo. O, Bimbo. Huwag ka niya akong buhaton. Dili na mahitabo mo, biya pa ko's kinabuhi ni Rexon. Asawa na ko niya. Kanang akong ibutang sa kong utok. Kung mao ka na ang imong desisyon, lakaw na. Balik na sa ilang bahay ni Rexon. Venus, kinahanglang magpabilin kang asawa ni Rexon. Anong di ko mahilabtan sa kumpwest sa negosyo siyang ama. Kung sa'y buot mong ipasabot, Bimbo. Sultis, papanin mo sa nitabo, Venus. Di mo balik na ko sa opisina. Dito, biyaan ko na kamo. Usa man tong gipanulti ni Bimbo, Venus, ha? Papa, si Rexon ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Og siya ang bugtong manununod sa kategoryonan og negosyo ni ini. Usa, panuway nga way sungay. Kung mao ka na, milyonaryo na di ka na si Rexon. Mao ka na, Papa. Busa dili kid mahitabo nga buhian ako si Rexon. Bahala na kung unsay mahitabo. Tita, kinahanglan mahibaw ko kung hain karon si Layla. Maayo tingali nga ato lang una siyang pasagdan, Rexon. Dili, tita. Kinahanglan ming magkauban si Layla. Pero minyo ka na. Mapriso yun mo si Layla kung magtipon ka mo. Bahala na, tita. Pansa? Uy, Rexon. Huna-huna ang imong responsibilidad karon sa gibilin nga negosyo sa imong amahan kanimo. Mas maayo tingali nga mauni ang imong unahon, Rexon. Dili, tita. Unsa? Kinahanglan unahon ako si Layla. Hala, uy. Naunsa naman nun niya akong kinabuhi. Ano na drama naman ni? Kumidya naman nun ta akong gusto may tabos akong kinabuhi. Pero, uy, kaoy yun. Naunsa man niya ako luha. Bubut-buot pagkatagang sa mga mata. Lap na maginawa ko sa Rexon, uy. Sarang-sarang na ko ingon, hindi dyan ko niya, pero mukiyot mag-isa mo utok ang naong ni Rexon. Saan naman lang ini? Ay, mga langit, tabangin taon mo, Lord, oy. Rexon. Tita, wa pa ba si Noy Digoy? Wa pa dong, pero dong patuoin taon na ako. Mas maayo tingali nga sakay-sakayan lang una ni mo na si Venus. Dili mahimo, tita. Oh. Hey, love. Maayo kay wa ka malakaw. Nganong mibalik man ka? Love, Rexon. Asawa ko nimo. Busa kinahanglan mo balik ko dinhi. Venus, bisag unsaon ako huna-huna, di mo ko ganahan nimo. Oh, Rexon. Huwag sa may kanahan nimo. Katong Layla? Oh. Venus! Ayaw pa nagpa. Oy, paglalis lang mo. Ayaw lang pa nagpa.
ang iyang gusto? Tungod kay mao na akong gibati. Ug di na nimo mausab, Venus. Unsa tong saba? Uy, hala. Hoy, Digoy! Ibutang sa kusina ako mga kinumpra. Driver man ko, ma'am. Hindi man ko yano lang katabang kay doon na ako yung maabot nga talyer. Kahilas ko to, ni mo manulti! Noy Digoy, sunod ako sa akong kwarto. Kambugiro, yun mong tiguwanga ka, uy! Aw, ang bagiro magundaan. Karon pa noon ang dili nga usa na ko ka manununod sa katigayunan ni Sir Luisito. Mao nga doon na ako'y talyer. Ato niya ipayo sa imong sakinan sa kung talyer, Venus. Ato dito, libre pagkaghugas. Tiyabag na matingali ka? Sige, diyaw na ka. Kay may tuyo si Dodong Rex na ako. Excuse me, ha? Pusit! Tita, karon nga anhin ako puyo sa inyo. Maayo tingali nga. Ilisa na to ang tanang katabang din, Unsa? Asawa ko ni Rexon. Busa. Makabuot ko sa angay buhaton ining baya. Ha? Dong, saman, may isugo ka na ako, Dong Rexon? Noy, ilak ng pultahan. Ha? Oo, ilak. Okay, bana. So may mo isugo ka na ako, Dong? Wa ko isugo ni mo, Noy Digoy. Gusto lang ko mahibaw kung diin mo ihatod si Layla. Ha? Oh, hala. Dili man ka na akong mahimong sultihan na nado. Ha? Noy, kinahanglan sultihan ko ni mo. Pero gipasaan mo kong Layla nga dili gyud kasultian nga naa siya sa pension house. Di mo Noy, ko mag-agos pagsupak sa iyong gisulti na ako nga di ko musulti nimo. kinahanglan mo sulti ka kung asa gyud siya nga pension house, Noy. Di lagi sa gusto nga mahipaw ka nga naa siya sa pension house sa May Jones. Busa, hangyo ko lang in town. Ayaw kong pugsa sa pagpatugan kay masuko mas Layla na ako. Pero Noy, gusto kong makakita niya. Ayan na lagi tao pa mo gustong. Kaya di siya gusto nga ibaw ka nga naa siya sa Jones nga pension house. Usa man ka. Pamugos man ka. Oh, Ablihin ang puntahan! Agoy. Naa na masabda ang babaeng bulabog. Rexon, ang sama! Ablihin ang puntahan! Noy, mula ko ko. Unsa? Ablihan ako ang pultahan niya. Unya, kung musud si Venus, pugni siya. Asa man ka? Bisan asa na dali na. Ato nang ablihan ang pultahan. Rexon! Ano nang lakpan mo? Excuse me, Venus. May lakton ko. Muban ko! Ilang una. Asa ba? Pasag di siya mula ko. Usa ba? Tiguwang buhiin ang kamot! Usa ba? Ikaw manigunit ako. Usa ko ni kulit mo na buwang na ka? Kanino pa rin mo kamutin tayo. Lamihan mo tanagunit. Tiguwang na ka? Masamba ka, ha? Ay, lagi pagsunod itong Rexon. Hindi ka makasabot, ha? Sobra ka na, ha? Hinagtanon ka git kayong tiguwang ka sa una pa ka! Di ko matinagkumbugan. Dili na nabubuhay ang akong bukon! Ha? Dili na nabubuhay ang akong bukon! Dili sa Bahala tikalungan! ka bungi ug mga mukmuta. Nakabuhian ang akong bugan. Buhay ka! Ay. Mamalit na lang kung gamit ako sa kwarto. Aron dili na ako magkawas-kawas kanunay. Ay, maintag doon ako'y kapangumprahan sa dool. Layla! Oh, Rexon! Ikaw! Oh, Layla! Rexon! Layla, ayaw kong likay. Nakahukom na ko, Layla. Andam na kong mapapriso. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!